Dapat vaksin lah pare. Mana? Mana? Kau lah pa. Pasrah. Look. It's a bird. It's a plane. It's a Tapuri. Hello friends. Ang atong episode karon is about dragons and damsels. No, I'm not talking about Mushu or Toothless. Nor ang mga damsels in distress sama ni Fiona ug Princess Peach. Kani nga mga dragons ug damsels nga atong istoryahan kay makita ra ni sila sa atong mga palibot nga galupad-lupad or gabatog. I'm talking about the dragonflies and the damselflies. They may look the same pero dili jud sila exactly pareho. Both kinds may belong to the same insect order of Odonata, meaning tooth, referring sa ngipon sa ilang mandibles, pero nasa lahi nga mga subgroups. Dragonflies, which are obviously bigger, belong sa subgroup named Anisoptera, while ang smaller nga damselflies kay under sa subgroup Zygoptera. Ang dragonfly kay gitawag og tutubi sa Tagalog, ug alindanaw or tapuri sa Bisaya, samtang ang damselfly kay tutubing karayom sa Tagalog, ug sili-sili sa Bisaya. Ang dragonfly ug damselfly dunay flies ay langalan pero dili ni sila true flies susama sa mga houseflies ug hoverflies. Upat ang ilang pako while ang mga langaw aduna ray duha. Usa sa mabantayan nimo sa ila kay ang mga perting dakuha nga mga compound eyes nga halos mulukop na sa ilang ulo, especially sa mga dragonflies. Dagko gihapon sa mga sili-sili pero lagyo lang ang isig kamata. Interesting to note put ang diferensya sa plastar sa mga pako in both species kung at rest sila. Ang dragonfly kay open ang iyang wings, while ang damselfly kay sarado or naka-fold. Ang ilang unom ka legs kay dili kay nagkakagamit for walking sa mga surface, pero epektibo kay ni pagdakop sa insect prey nila ug paggunits kung asa sila gapahulay or gapangitlog. Like other insects, ang dragonflies ug damselflies kay walay ilong kung asa sila maginawa. Wala pud sila'y baga. Instead, doon na sila'y spiracles or mga gagmay nga bangag sa ilang lawas kung asa musulod ng oxygen ug mugawas ang carbon dioxide. Makita ni sila halos bisan asa. Napo ni sila kasagara gatambayan or galupad-lupad duol sa mga sapa, slow-moving nga mga kanal, or sa mga swampy or tubigon nga area. Daghan galabing-labing daring dapita kay dari ra pud sa mga tubigon ni sila mangitlog, asa mapusa, ug mudako ang ilang mga larvae nga ginatawag og nymphs. Ang ilang mating position kay unique kayo sa animal kingdom. Acrobatic kayo ang dating. Kung magmating sila, sakmalon sa laki dapit sa tangkugo sa bay, pinaagi sa kauit nga himutang sa tumoy sa iyang lawas. Kung makaangay ang bay sa laki, iya pod isa kay ang abdomen para mushoot dadto ang iyang kuan sa laki. Sa danitan naon sa mga damselflies kay mupurma og heart ang ilang position. So in love jud kayo. Mabuhi ang mga nymphs 2 to 3 months pero napoy uban mo abot 3 to 10 years depende sa species. Ang mga adults dayon kay mga semana hangtod mga pila ka bulan ra. So mas taas-taas ilang kakaspend sa ilang kinabuhi sa tubig as nymphs kaysa sa ilang adult life. Kinipod ang mga klase-klase nga dragonfly species akong kakakitaan around sa akong neighborhood dari sa siyudad sa Cagayan de Oro. Hindi ko sure ha, if correct akong pagka-identify nila. Ground skimmer, green skimmer or slender skimmer, globe skimmer, a neurothemis species, could be a common parasol or a red percher, coral-tailed cloudwing, o red swamp dragon. Skip lang sa atas sa damselflies kay medyo lisod ni sila i-identify. Basta dun ay red, blue, orange, green, o black and white. Napo ko'y naila online ng mga professional photographers nga based in Hong Kong nga sa ilang kabuutan, ilang gishare ilang mga pagkatsyada ng mga macro shots of odonates sa kining episode. Mauni ang mga species sa dragonflies and damselflies nga makita po dito sa ilang lugar. So if you're into reptiles, insects, spiders and other creatures, please check ang ilang FB page and Flickr account named Inglourious Reptiles. Shout out to Arthur and Carolina. Thank you so much.
Ang nakatsada po niya ni mga tapuri o sili-sili kay super duper beneficial insects ni sila. Malarva o ma-adult, voracious and efficient predators ni sila sa uban peste. Usa sa mga diet sa nymphs kay ang mga waya-waya, which is dakong tabang sa pagkontrol sa mga lamok, while ang mga adults kay mukaon gihapon og lamok, mga langaw, mga caterpillars o uban pa peste. Harmless sa pud ni sila sa tao, dili ni sila agresibo o dili gapangiit nato. Ang indiscriminate o irresponsible use of pesticides ang number one killer nila. Depletion and contamination po sa ilang natural habitats kay makakontribute sa pagkagamay sa ubang species. Dako ang role sa mga dragonflies at damselflies sa pagbalanse sa ecosystem. Indicators ni sila sa kondisyon sa itong environment if clean or polluted ang mga bodies of water around us. Mientras gakakita pa nato sila, especially dari sa syudad, i-appreciate unta nato ang ilang beauty o ang ilang bili. I hope dili nato sila i-take for granted, and let's continue to look for more ways na makonserve nato sila as well as the other wildlife. Thank you for watching. See you in the next movie!